I can't remember when you were there. When I Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Mayo na day nga giimbitar ka na ko. Jesus! Masudyaan tagyod ka kung si Mama Ray mong giimbitar. Huwag ko ni mo apila. Nganong imo masugong sudyaan? Tungod kay diligiday ko importante ni mo. Ha? Diba, close naman ta? Pero di gid kini mo masudyaan no. Dili, cute. Thank you, ha? Nganong thank you man. Imo man may giimbitar si Mama sa opening sa imong negosyo. Close ko dan tulo, di ba? Si mama nimo. Unsa man? Kuwaon ta mo? Special guest tagod mo duha ni mama nimo. Ayaw na lang paghago, primo. Magbatod na lang mi ni Kuya Imong. Okay. Basta magpaabot ko rin yung duha ni mama nimo, ha? Uy! Sa'yo agad mo namastura mo, Seng. Imbitado ko kupining sa bagong tindahan ni Poy. Wag, agad. Mo rin nagpagwapurong ka. Oh, sa mandi, ay? Wah! Yeah! Wah! Wah! Tingalig mo imong kaubag itong imong girl of your dreams. Oo. Yan nung hinagaan, mga Poy. Dili, dool pa. Premium hanta ka. Tungod sa mong hinagaan, dool din ba? Dool. Wah! Di koy. O ano di bang ka? May pa ko si Burang Paro. May kasayo ako sa puto na. Musa? Basta diyan lang ka busing, ha? Ginahan mo kung magtanaw ni mo. Kuan busing. Tagal niya kung litrato niyong duwa ni Linda, ha? Remembrance ba? Remembrance mong kagaral. Kumo, gusto ka? Ay, wag ko mo. Ay, laka na busing, ay. Ano kung kayong postura, oh? Ikaw na yun. Ready ka na, Misty? Wow! Kagwapas akong inahan, ah? Anak, tagyod ka. Unay-unay na yung kag-admire na ko. Tinuod man sad gud, ma. Haay naman si Imong. Magpaabot pa ta ni Primo, ma, kay nag-chat man si Primo nako nga iyan ang gikunotang kuhaon. Unsa? Ni-insist man siya nga kuhaon lang gyud niya. Sobra na sabna. Iya patang giimbitar, unya kuhaon pa yun. Ma, iya mang pagbuot. Dili ka ha, ikaw maoy mihangyo? Oh, dili mauy. Dali na, ma. Niya na si Primo. Doon naman unta tayo sa kiyanan. Dali na, good. Wag yung ibawat si Primo. Dili ko nila imbitahon. Pues, tanawang tagtiba ko ninyo pasudlon kung sakay na ko sila si Glinda o Misty. Oh, Ah, ikaw man lagi ang niabot, Willie. ay, gihapit ka lang mo duha. Aron, di ba mo maglisod? Giimbitar mo sab ko. Ay, mag-usan lang tagsakay. Oh, no. Kaya tag ha? Kaya ko ablihar pultahan. Glenda! Misty! Niya na si Primo. Kang di mo lusa. Ari mo sakay sa auto, Misty.
Glenda, Ari man unta sila mo sakay sa akong auto, primo. kay gimbitar ka din ako. Sorry ha, Willie. Niya naman si Primo. Adto na mi sakay sa iyang auto. Dali na, Misty. Iapa ko baka ning akong usparil, no? Hindi mo lasa. Kaluoy sa ni Tito Willie. Wala ni mo sa imbita ha, Primo? Lisod ng mga imbitar o gambugero, Misty. Tingaling, manghinambog na siya sa akong opening. Ay, mausad. Pero kaluoy ba niya, uy? Oo, sa man. Gusto ka gid nga ato siyang patambong. Diretso na, Primo. Oh, hain pa man ka si Primo. Niya naman ang uban niya mga invited guests. Niya na sa ang pari. Ako nung sugato ng pari, be. May mga kauban sab siya mga pari. Pila man di ay kabuok ang mumisa. Niya naman ang pare nga may mumisa. Doon lang, pari, Primo. Unya, kamo. Kami rin may bawa mo pili sa malingkuranan. Misty, iha. Ato ta doon sa altar. May lingkuranan na kung giandam para niyong duha ni Misty. Glenn, Misty, ari mo napita. Ari sa special guest. Kauban na ba na mo si Tito Willie, Prim? Kuyog lang ko nila, Prim. Dinhi ka lang. Ayaw pag-uban nila kung di ka gusto mawawan. Primo. Di na mo, Glenn, Misty. Salamat sa inyong pagtambong, Glenda. Ingon man kanimo, Misty. Kaila ka na ko, ma'am? Kanunay ka mong ipanghambog ni Primo nako. Dali mo dire. Kadiyot lang. Ayaw pag-uban nila. Salamat sa iyong pagtambong, ha? Pakita ang inyong mga reserve seats. Primo. May kuyo ka gud sa panons pare. Pero, Iyo lang kong dishes pagkabayin akong... sunod na ako. Okay. Wow! Manuroy unya ta sa sud sa tindahan, ma, ha? Ako laging siguroon kung unsay nagkita na to sa gawas, maubasan na to magkita sa sud. Maogyapon ang imong makita, iha. Ang sawmill? Sa likod ni ining gihimong altar, naadiha ang larasan sa mga dagkong kahoy. Larasan? Kanang murag gabson ba ang dagkong punuan sa kahoy? Aron magamit ni sa paghimog haligi, sa pag-atop. Mao ba? Wow! Gusto ko mo tanawon saon paglara sa mga kahoy. Imaroon niya na makita, iha. For the meantime, ang imong food mo ay atiman na. Gusto dito, Od. Si Tito Willie? Si Primo ni mahibaw niya. Naunsa man sa ni Tito Willie, uy. Dili man da imbitado pero namugos man. Iha, doon yung mga tao nga imo ni anak. Assuming, presuming. Ma, Gusto ko man kamo tanaw sa sud sa tindahan. Humana ka na imong pagkaon.
Busog ka na gyud. Salig lang yun, da. Wa man may gisaligan. Ikaw lang. Dili ka magkamaong muda sa imong pagkatao. Unsa? Sumagod. Pila kay gayon nga imong pakuratan sa pagsige nimong busina sa imong auto. Mura bag nagpagarbo ka nga doon na kay auto. Ay, saon? Pero may masang gawin tao ang inyong gawas. Nagpasabot lang ka na nga busy ang mga tao sa maong bay. Og dili maayong disturbohon. Pero lahi ka. Oh, tao mangyapon ko ba? Pero magpatagad. Mura kag sikin sang dato nga kinahanglan ate manundayon kun mo adto ka sa bay. Oh, angay lang, di ba? Inyong ko kong bisita, good. Bisita o buweseta? Busog na magkaka. Kuan, naghuwat ko nilang Glinda o Misty. Nganong maghuwat ka Manila, nga dili man kamo mo'y nag-uban din he. Si Primo rin mo hatod nila. Sagdi lang, good. Maon na'y nakaparat ni mo. Tigahi lagi kay kag-o. Mo nang dili gyud ganahan mo si Primo? Ay, makikigala man good ko niya. Ay, giingnan ka na nako nga si Primo ray mo hatod nila. Nakakaon ka naman. Unsa pa may imong dugayan din eh. Oh, imo kong gihingin lan. Kuningon ana ang imong pagsabot bahala ka. Mayo gani kay wa kasitahan ni Primo. Kuyog ka pa sa panon sa mga pare, no? Angang, ingon na gyud diskarte. Ingon ana gyud ang mga bagagnaw, no? Mura lagi kag kuwang og kaon sa inyo. Unsa? Sige. Sige, kusga imong tingog. Padungga si Primo. Aron mauwawan ka, good. Sige. Hangga. Bida sabihin niyo, uy. Naghuwat ra ko nilang Glinda o Misty. Ihatod lagi silang Primo. Ikaw ram laging usa. Haim days, Misty. Naligaw sa nagkalain-laing design sa sahog. Ingon man sa mga tiles. Nabusog ka ba? Salamat. Labaw ko magpasalamat sa inyong pagtampo. Di ko kinihigalimtan, Glenn. Magkita yapon ta sa duyan. Nangita ka pa na ako, Prim? Oo. Si Mama Ramgudi mo ang akong nakita nga nagkalingaw og tanaw sa mga display. Ganahan kay ko si mong mga tiles. Hangtod na ang sahog. Salamat nga nakagusto ka day, Misty. Mamauli na ta iya. Gusto na ko mupaway. Ihadod ta mo. No, kami na lang. Dagan kapag bisita nga ati manon. Niya mas Mama. Dali na, Misty. Unya pa unta ko mo pauli. Balik lang unya din eh. Mapauli ka na, Glenn. Ay, ako na hatod mo. Unsa? Di pa maganahan mo pauli si Misty. Ikan lang hatod niya. Kaya ako'y hatod ni Glinda. Dagan para ba kang mga bisita? Sige na, Glenn. Ako'y hatod mo sa pagpauli. I can't remember when you weren't there. When I Musugot kaha si Glenda, for any mga kasama at ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. we've been through everything. Mibali ko tungod nimo. Anything, Laing dalit ka nato sa RMN Drama. the two of us can't do through the years.